gikan sa gamay nga lungsod, puno sa damgo ug paglawom. Nagdamgo sa mas hayag nga ugma, sa Ginoo ko nagsalig kanunay. Daghang pagsu Maayong adlaw. Ako si Lucinda from Mami Lucinda. Ug karon gusto nako ipaambit ang akong lakaw. Tara, ubanan ko ninyo. Ang among mama usa ka babay nga dili mahadlok sa kakapoy ug kalisod. Kaadlawon pa lamang, samtang ang kadaghanan natulog pa. Nagmata na si mama aron mag-andam ug magluto sa nagkalain-laing klase sa kakanin. Ang kahumot sa bagong luto nga mga kakanin maoy among alarm clock matag buntag. Bisan kulang sa tulog, makita gihapon namo ang pahiyom sa among mama. Samtang nag-andam sa pagkaon nga iyang ibaligya, aron adunay gamay nga kita ang among pamilya. Dili sayon ang among kahimtang ni adtong panahona. Ang akong mama ug ang akong duha ka mga igsuon nga lalaki magsuroy sa among lungsod, maglibot aron mamalit og mga walay sulod nga botelya. Ilang isulod kini sa sako ug dad-on bisan puwerteng inita sa adlaw. Usahay magbakta sila ug layo kaayo, nga lisod kaayo ang dalan. Nakita kini sa usa ka bayaw ni mama ug naluoy siya sa ilang kahimtang. Tungod sa iyang kaluoy, gihatagan niya sila og bisikleta aron masayon nilang makarga ug madala ang mga botelya. Dako kaayo kini nga tabang sa among pamilya. Ang mga kakanin nga giluto ni mama dili lamang iyang ibaligya sa merkado o sa among silingan. Usahay iyang dad-on ngadto sa mga basakan diin adunay mga mag-uuma nga nagtrabaho ilawom sa init nga adlaw. Didto iyang ibaligya ang mga kakanin ug usahay pabayluhan kini og humay nga ginantang. Ang uban mo palit apan adunay mga higayon nga wala pay kwarta ang mga tao. Apan ang akong mama adunay dakong kasing-kasing. Usahay iyang ihatag na lamang ang pagkaon. Ang uban iyang pautangon bisan wala siya'y kasiguruhan nga mabayran. Apan wala gayud siya magbasol. Malipayon siya nga makatabang sa iyang isig katawo. Kanunay siyang mapahiyom og moingon nga ang Ginoo ra ang bahala sa tanan. Samtang si mama nagpaningkamot pinaagi sa iyang mga kakanin. Si papa usab adunay kaugalingong paagi sa pagpanginabuhi. Maglakaw si papa sa nagkalain-laing lugar aron mangita og baboy, baka ug kalabaw nga mahimong mabaligya. Kung adunay mo palit, makadawat siya og komisyon. Usahay dugay siya makauli tungod sa iyang pagpangita og pamaagi aron adunay ikabuhi ang among pamilya. Apan sa matag pagpauli ni Papa, mura og pista sa among balay.
Magdala siya og sudan ug uban pang pagkaon. Sa dihang moabot siya sa balay, mangutana dayon siya kang mama. Asa ang mga bata? Ug motubag si mama. Nangatulog na. Dayon moingon si papa. Ukawa sila, mga unta. Ug bisan hagok na kaayo mi sa katulog, kay nahikatulog nami, malipay kaayo kami nga mumata kay nahibalo mi nga adunay pagkaon ug magkahiusa na usab ang pamilya sa lamisa. Pagto nga mga panahon puno sa kalipay, wala pa nagkasakit si papa. Wala pa namo mahibal-i ang dagkong pagsulay nga moabot sa among panaghiusa. Dili man dako ang among balay, apan dako ang among kalipay. Ug hangtod karon, kung akong mahinumduman kadtong mga panahona, akong makita nga ang among tinuod nga bahandi dili ang among naangkon kundili ang gugma, paningkamot ug mga leksyon nga gibilin sa among mama ug papa. Gikan sa kamay nga lungsod, puno sa damgo paglaw, nagtanggo sa mas hayag nga ugma, sa Ginoo ko nagsali kanunay. Ang kalipay dili masukod sa kadaghan sa imong kwarta, kundili sa kadaghan sa gugma nga nagpuyo sulod sa imong panimalay. Bisan kabus kami kaniadto, dato kami sa gugma, panaghiusa ug paglaom, ug kana nga bahandi wala gayud makuha sa panahon. Og mao kini akong istorya sa kinabuhi, og abangan ang sunod na kabanata.